panahon ng pagkalitin, sa panahon ng pagpapaligwas. Ang ating simbahan itinatag upang Diyos ay makamtan. Oo at kalasang ng bukhat inapi sa paglaya ng sambayanan. Ito ang ating paniniwala, ang ating dakilang kasaysayan. Sinasay, sinulat, dinilig ng tubo ng libong mga bayani. Kaya mabuhay ka, Iglesia Filipina Independiente. Ikaw ang tanglaw sa aming paglalakbay tungo sa kalayaan. Kaya marapat ng ating sulong ang ating dakilang simulain, ang pagsamba sa Diyos at ang pangakong bayay kalingapin. Ito na ngayon na ang panahon, Iglesia Filipina Independiente. Pinalaya ka ng Panginoon upang magpalaya. Ating paniniwala, ang ating dakilang kasaysayan. Pinaglay, isinulat, tinilig ng dugo ng libong mga bayani. Kaya mabuhay ka, Iglesia. Ayong gabi sa tanan. Sa tanan nga nagasunod ng atong programa sa matag gabi, alas 7:30 sa Adlawng Sabado. Mayong gabi ka na itong tanan nga nagasunod nining atong programa, no? Para sa atong ang takna sa pamalandong ang sabwag sa pulong. Ya, sa pipila ka gutlo ato nang sugdan ng pamalandong, o sa dili pa kana ato nang hatagan og panimbaya ang atong mga nagasunod karon. Ang una gyud, no, ang una si Annabel, no. Mayong gabi kanimo diha, Annabel. Oy, basig ko ron buntag pa man siguro sa inyo, no. Mayong gabi. Ngadto kang Jared, no? Good evening. Kang Cornelio, no? Ayong gabi kanimo diha kon sa straight from Cabadbaran City. Labi na diha sa atong postulancy program sa Bishop Haden Institute. Mayong gabi sa mga kauban diha, no? O ang ato pong amigo nga kura paroko sa parokya sa Aloran, si Padre Heljo. Amigo, mayong gabi, no? Shout out kanimo diha nga naga sunod ng atong programa sa matag Sabado. Kining gitawag nato nga ang takna sa pagpamalandong ang sabwag sa pulong, no? Sa tanan nga mga naglantaw karon, sa atong mga viewers, kung asa man maabot ning atong programa, maayong gabi kanatong tanan. Sa atong mga kaigsunan karon dinhi sa Diocese sa Pagadian, gipanguluhan sa atong Bispo Daysano kang Bishop Dave nga nagapangulo nining atong diocese, local diocese sa Pagadian. Mayong gabi kanimo, Bishop. Og sa atong mga nagasaulog karon sa Sports Fest, sa atong mga kabatan-unan nga naa karon diha sa Lorma, no, sa misyon sa Mahayag, nga gani haraba sa atong pagbiya dito gaulan, no. Hinaot nga safety ra sila, o wala antay ulan karon aron mapadayon nila ang ilahang
Bulaton karon nga kagabion agi og pag himo sa tinuig nga sports festival dito sa atong misyon sa Mahayag, particular sa kapilya sa sitio Lorma. So alas 2 pa dahil sa hapon karon sa Saudi ni si Annabel. Samtang naghinlo siya, nagapaminaw. Salamat kayo sa imong panahon, Bel, no? Nga nagapaminaw karon. Atong sugdan na kining maong buluhaton nya atong sugdan kini sa usa ka pag-ampo nining ikakawhaag usa nga Domingo human ang Pentecostes. Magampo kita sa ngalan samahan, anak o sa Espiritu Santo. Amen. O Dios, magaampo kami nga ang imong grasya magauban o magasunod unta kanamo sa kanunay aron kami unta mapadayunon nga igatugyan ngadto sa mga maayong buhat pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Siya nga buhi og nagahari uban kanimog sa balang espiritu o sa ka Dios karon og hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan ug Espiritu Santo. Amen. Nining atong pamalandong mahigsuon, atong iapil sa atong mga pag-ampo ang atong diocese, ilabi na ang Baganian Denery nga gipanguluhan sa ilang din nga si Padre Mark Eliezer Maglinis nga nas kasamtanang assign sa dinas. Ang ato pong pari si Padre Robel Tindahan nga kasamtangang Kura Paroko sa Old Merapa Parish, og sa misyon sa Libertad nga gipanguluhan ni Mission Lay Administrator John D. Raffles, og ang atong Dimataling Mission nga gisirkit sa atong Kura Paroko sa Dinas, og sa Tabina Mission nga gipanguluhan ni Deacon Selvio Wahing, og sa tanan nga mag tutuo sa atong Baganian Denery. Naot nga mayor ang inyong gabi karon mga igsoon. Ato sa biapil sa itong mga pag-ampo ang kasimbahanan nilabi na ang Old Catholic Church of Austria, ang Old Catholic Church of Croatia, o alang usab sa tanan nga mga obispo, ilabi na ang Overseas Bishops Conference sa Diocese of Tampa. Apil sa itong mga pag-ampo mga igsoon usab nining maongad gagabion ang atong mga buluhaton, labi na sa buluhaton sa mga laiko nga karong umaabot pit sa 19 hangtod sa 20 nga magahimuon ang Leafy Day dito sa parokya nato sa Lapidian. Igsoon, atong sugdan ang atong pagbalandong apan sa dili pa na atong basahon una ang Ebanghelyo nga maoy dugukan sa atong pagpamalandong karon nga mousab ang gamiton nato og mga adlaw sa atong pagsimba. Ang Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 10 magasugod sa versikulo 17 hangtod sa 31. Sa diha nga mulakat na unta si Jesus, may tawo nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan, og nangutana, maayong magtutudlo, unsa may kinahanglan kong buhaton, aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Nangutana si Jesus kaniya, nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, ayaw panlimbong, tahura ang imong amahan og inahan.
mitubag ang tao, magtutudlo, nagtuman ako niining tanang sugo sukad pa sa akong pagkabatanon. May gugmaon sa Jesus nga mituto kaniya og namulong. Usa ra ka butang ang kinahanglan mong buhaton. Lakat ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya, balik nganhi og sunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini, naguol siya og masulubong mibiya kang Hesus. Tungod kay dato man siya kaayo. Milingi-lingi si Jesus sa iyang mga tinun-an og miingon kanila. Pagkalisod gayod sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakugang ang mga tinun-an sa pagkabati nila niini. Apan mipadayon si Jesus pagsulti. Mga anak, pagkalisod gayod ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mas lisod pa sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo nga paglusot sa lungag sa dagom. Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinun-an og nagpangutan-anay. Kung mao kana, kinsa raman di ay ang maluwas? Mitutok si Jesus kanila mitubag. Dili kini mahimo sa tao, pan mahimo sa Dios. Kay ang tanan mahimo gayod sa Dios. Unya misulti si Pedro. Nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan og misunod kami kanimo. Mingon si Jesus kanila, tinuod kana, sultihan ko kamo nga ang mobiya sa iyang panimalay o sa mga igsuon o sa inahan o sa amahan o sa mga anak o sa mga uma tungod kanako ug tungod sa maayong balita makadawat og labi pang daghan niining kinabuhia. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak ug mga uma bisan tuod og lutoson siya og sa umabot nga kalibutan makadawat siya sa kinabuhing dayon. Pandaghan karon nga nahiuna o lahi og daghan karon ang naulahi nahiuna. Mao kini ang ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Daigon ikaw Ginoong Hesukristo, no, salamat sa maong ebanghelyo pagtulunan ining maong kagabion. Ining maong gabi atong pamalandungan ang ikakawhaan, no? Ika-21 ka Domingo human ang Pentecostes. Nining maong ebanghelyo karon mga igsuon naga saysay kini sa kinabuhi og sitwasyon sa usa ka dato, no, nga nakigsulti ni Jesus nining maong panaw niya padulong ngadto sa Jerusalem. Yung karon nga Domingo mao ang paghatag usab og padayon nato nga pagsabot sa mga butang ilabi na sa atong nasundan nga kinabuhi ni Jesus nga nining panahona padulong na siya ngadto sa pagtaral, no, dito sa Jerusalem nga inahinay na niyang gisulti ngadto sa iyahang mga apostoles. Maison, kung atong balikan, dili gid kayo tino ang inon nato ang hulagway o dagway senaryo o inon natong description sa maong dato. Pero aside kita nga daghan ang sa synoptic gospel o kining tulo ka mga gospel nga dunay managsama nga ideya, lahi-lahi ang ilahang presentation, pero nining mao nga ebanghelyo ni San Marcos so saysay gayud nga usa ka dato nga batan-on, no? Ang midagan og nakig sulti kang Hesus. Mo na nga kining mao nga dato nga batan-on pa nag hulagoy sab kini sa mao nga ebanghelyo nga sa siya ka pangulo, no, sa ilahang katilingban. So ang maong nangutana kang Hesus sa niya nga
makapanunod siya sa kinabuhing dayon, no? Lagmit kining maong batan-on nga dato, kay batan-on pa man siya, siguro na panunod niya, no, ang iyahang katigayunan siguro sa iyahang mga ginikanan. So samtang mao kini ang iyahang kasinatian nga hamugaway ang iyang kinabuhi, dili pod lilong sa iya nga si Jesus nagapanudlo sa mga maayong butang nga gani mingon siya nga maayong magtutudlo. Amot pasabot nasayod na siya nga si Jesus mismo maayo nga magtutudlo tungod sa mga nabaniog nga mga sugilanon. Gani sa pagkakita niya bidagan gayud kini siya. So amot ipasabot aduna na siya handom, gahulat na siyang daan sa panahon nga iyahang makahibalag si Jesus. Manang kini nga ebanghelyo sunod o nagpaabot ka nato nga ang iyahang gipanghuna-huna, ang iyahang gilauman, ilahag yung kita tuman o maniya si Jesus. Kita to nga walay daghang nga gisulti si Jesus kanay kung atong bantayan pila lamang ka tubo, no, ang iyang gisay bakit sa comments sa pulo ka kasubuan nga ang mga diyo mismo mga batid din kani atong nasundan nga si Jesus gibalik niya katong mga pipila ka mga lagda nga ayaw pagpatay, ayaw pamaka, ayaw panlimbong, no? Mga butang nga nagpahinumdom o gipahinumdom niya nga mao kini ang mga butang nga angayan nga buhaton kung gusto siyang mosunod. Apan siyempre ang dato no kining maong batan-on ingon siya nga memorize naman ako na, no? Memorize na ko na. Amo na sa sukad pa sa akong mga pagkabatan-on, ako nang nasunod ng mga sugua, no? So ang mga ebanghelyo nga nagtudlo kanato sa pagkahingpit ko ang mga sumusunod ni Kristo nga mausab ang tuyo sa maong tao nganong miduol siya kang Jesus kay gusto usab siguro siyang mahimong susama niadtong mga apostoles nga nahimong sumusunod siguro na ganahan siyang mosunod ni Jesus, no? So apan sa diha nga iyang ginasayran ang tanan og natino nga daghan og ang pagsunod ni Jesus dili lang sunod ka kanang uban ra kaniya kun dili dunay mga kinahanglan usab nga ang aing buhaton aron mahimo kitang inon nato sincero sa atong pagsunod kung mosunod man gyud ta, no, sa pagpanaw sa lakang ni Jesus. Mao na nga ang si Kristo mismo iyang direkta nga kung mosunod ka kanako ibaligya ang imong mga kabtangan siyempre kay dato man siya. Unya ang halin niini ibaligya sa ihatag sa mga kabusog balik na ri og sunod kanako. So buti pasabot kini nga requisitos nga giingon nato daw dili madawat sa maong dato nga nakadungog niini gisanan kag ibaligya ang imong kabtangan, no? Gihatag ang halin niini sa mga kabos. Manang karon lang taon nato og unsa may pwede natong pamalandong niini kay basin og moderetso ta sa punto nga Jesus gyud wala gyud ang hatag og chance sa mga dato apan lang taon nato nag-ingon siya nga pwede ra gyud mosunod pero naa kay mga bulhaton nga kaya ba nimong i-give up ang mga butang nga atong naandan o baka atong giingon nato nga nata sa comfort zone aron mosunod ta niya, no? Manang si Jesus mismo ningon siya kaya ba nimo ni nya atong namatikdan nga masulub-on nga ni talikod ang dato. Nang lantaw nato nga dunay kakulangon ang iyang paglambo sa relasyon tali sa Dios nga makita diha sa iyang relasyon sa iyang isig katao kay di man siya pwedeng maghatag. Di niya pwedeng ihatag. Kini nahitabo sa tao tungod kay nahimo man siyang ulipon sa iyang
kaugalinon nga bahandi no? Sa iyang pagpuyo nga hamugaway o sa uban pang maluho nga kinabuhi. Mao nga masulubon siyang milakaw no? Nga nato murag wala na gani namilit largo na siguro talikod no? Sa paggadungog na itong pagsulti ni Jesus. Mao nga gipadayon ni Jesus ang maong pagpanudlo paghuman sa paglakaw sa mga tao ngadto sa iyang mga apostoles kay mismo ang iyang mga sumusunod na no doon ay kalibog doon ay pangutana sa ilahang sa kauna kay napangutana na man sila no niya bisa nga mingon ang iyahang mga tinunan kung mao ka na no? Kinsa man dai kinsa ra may makasulod pagkalisod po ning balaura kinsa ra man dai maluwas. Mingon si Jesus nga kung kamulay sa ligan no sa bersikulo 23 kung kamulay sa ligan no, di gyud mahimo manang mingon siya dunay background dito nga kung lisod ang pagsulod sa usa ka dato o mas lisod pa sa usa ka dato sa pagsulod sa gingharian sa langit kaysa sa kamelyong mo sulod sa lungag sa dagom. Kung inani ka lisod mingon sa kinsa man day ang maluwas manang kining mao nga isyu karon na balaka ang mga apostoles tungod sa kalisdanan no diha sa maong kaluwasan nga gisgutan ni Jesus. Pero nasaid ta mga igsuon ang kaluwasan nga gisgutan ni Jesus dili ni siya ato nga hisgutanan no dili ni siya atong isyu no? Isyu kani sa Dios tungod kay naghimo siya mga butang o naghuna-una siya sa kaluwasan nga mo iyahang igasa nato o manining kinabuhi pero sayod ta nga ang kaluwasan dili na siya libre dili na siya murag mopalit ka og ticket no o raffles nga pasyente-swerte lang ang kaluwasan nga gisgutan din ni Jesus kinahanglan jud kag mo trabaho kinahanglan kang mo buhat kinahanglan kang dunay i-give up og pilion nimo ang Dios. Mao na nga kinahanglan nimong trabahuan ang gingharian o ang kaluwasan nga gitagana sa Dios nga mo'y business sa Dios kinahanglan nato ng trabahuan diining atong kapanahunan karon. So pud pasabot na ang pagsunod o isip alagad sa Dios sa siya ka kahigayunan nga mao ang pagpaila nato paghatag nato dakong ino nato kahigayunan nga ang atong ikinabuhi mapatunong didto sa ginabuhi nga gipakita ni Jesus mismo. Kung gusto kang musunod niya mo na nga kinahanglan himuon usab nato ni. So kung kini mao'y buot ipasabot sa kinabuhi sa usa ka tinun-an o alagad o gaalang kang Jesus ang usa ka tinud nga alagad mao kadtong walay gikawilihan, walay gikabalak-an. Mana nga para sa ato karon sa mga nagsunod na sa mga pari, sa mga leader simbahan, sa mga naghuna-una silang kaugalingon nga mga maayo na silang Kristiyano, mga maayo nang sumusunod, dapat balikan gud gihapon nato ang atong pagka sumusunod dito sa punto nga basig doon na pa kita'y gikawilihan, doon na pa kita'y gikabalakan. Kung mao ka ng mga butang nga makababag ka na sa tong pagpangalagad o dili kita takos no? Sa nga mahimong sumusunod. Kung ino nato ang dato, ino nato dili niya kaya ni kay lisod ni haubot ka nato no? Nga miingon nga nagsulod na. Usa-usab kini ka kahigayon na mamalandong kita sa atong kaugalingon para masabtan nato nga ang mga butang diha sa Kristohanong pagpangalagad usa ka commitment usa ka panaad nga dili mabalaka tungod kay ang Dios mao man ang maglantaw naglantaw kanato. Ang ato nga himo nato ang mga butang kung sa man ang gilauman sa Dios nga gi-expect kanato. Ilabi na kitang miingon sa ato mga
ordinasyon nga mosunod ko nimo, kitang nakadawat sa sakramento sa bunyag nga nagingon mga lagad sulod ko simbahan. Daghan gani kanato nga sa atong bunyag daghan kayo ang atong pag-renew nato sa atong mga bunyag, bingon kita nga kamo inyo bang nasabtan? Oo, ningon puta, oo. Nasabtan. Inyo ba kining tumano no sa panabang sa Dios? Pero ato bang kining atong gisulti, ato bang gikinabuhi? Sabtan na nato nga umantang bunyagi kinahanglan ng mga lagad, kinahanglan ta mosulod simbahan. Gawa sa mga butang nga dili ginato mahimo tungod kay dunay mga babagpod. Ana kita sa layo. Mahitan na mga tao pod nga nagtrabaho sa dagat nya. Lisod pug pasimbahon ganato sila kada Domingo nga naman sa lawod. So mati pasabot, dili to sabton nga kining mga buluhaton nga giingon karon, sabton nato as if no, kasama sa mga apostles nga lisura pod ana oy. Lisod gyud kung hunahunahon nato nga ang kaluwasan atong business na. Ang atong business mo ang pagsunod, dili ang kung maluwas man ta o kung kinsa may maluwas, dili na atong pagbuot kung dili pagbuot sa Dios. Ang ato maningkamot nga gasahan sa Dios. Mahimong worthy kita, mahimong angayan nga modawat yan ng maong kaluwasan. So, muna nga, lantaw na to, kung doon na tayo gikawilihan, nila binasa atong mga kabtangan sa kinabuhi. Nagyod, muna ang problema gyud siya sa kadato, libat basabot ng dato, di siya maluwas kay dato siya. Wala kaingon si Jesus, ana. Lisod lang. Tungod kay dili man niya kayang i-give up, kining mga butanga. Kita gani nga, walay i-give up, walay bahandi, maglisod pa man gani. Manang ato usab ini nga pamalandungan. So sa atong kahimtang karon siguro daghan usab kanato nga makaingon nga kita walay apil ni ining pagtulunan kay wala man tay bahandi. Kabos man ta. So di gyud ko apil ani, di gyud moy dili ako gisgutan ani. Mana nga lantaw nato nga dili lang ang dato may giingnan niini. Kundili apil usab kitang tanan. Adunay kwarta wala. Nang kini ang katuyuan niini nga ebanghelyo katurag yung mosunod ta nga walay pagkawili, walay kabalaka, walay kahadlok sa mga butang sa maabot tungod kay nagasunod kita sa Dios o nagsubay kita sa iyang kabutan. Busa, madato man o makabus man kita ang pagkasumusunod ni Jesus nagpasabot nga katong paghatag sa unsa man ang pwede natong mahatag. Pakigambit sa unsa man ang pwede natong maiambit sa uban. Simbahan dili man ta parehas og kapasidad. Nagpaabot sab kanato nga unsa may atong paambit para sa simbahan. Kung ako ay kwarta, ako kabos. Wala gyud hatay may ambag, na gyud gihapon. Ana atong padayon nga pagsuporta diha sa buluhaton ug uban pa. Ang mga dato naabot sila dako pod nga may ambag. Sama ra pod sa mga kabus. Kabus man o dato kinahanglan do na tay maiambag didto sa nato buluhaton nga gisugo o gilauman sa Dios nga atong buhaton. So kini masukod kon kita walay kahingawa sa atong mga bahandi o kabtangan. Dili sama sa maong tao, doon nagyoy kahingawa. Nindot man gyud pod mo puyo ng nindot kay puyo gyud na pong hayahay. Kita gani nang sa atong pagkinabuhi, nindot ra pod kung haray-haray ta sa atong mga rectory. Hayahay, kung nata sa atong mga office, hayahay ra pod. Hindi ta naganahan mo suroy kay gusto ta hayahay. Dili maputanan pero ang ato ba is lantaw nato dito sa kaya ba natong i-give up ang pagbiya sa atong comfort zone aron ta mga lagad og mosunod mga kaniya. Dili gud literal nga baligyan natong kabtangan. Dili gud literal nga biyaan taning mga naa nato kay atong ihatag no. Kung dili
Masa may atong pwedeng i-share dito sa mission sa Dios. Tungod sa kanato, tungod sa kadako o paglaom nato, kadako sa atong paglaom nga mabuhi ta, nanginabuhi ta. Nang usahay, ining atong mga butang nga nakabot karon, dili man na siya sayop. Kanang pag-angkon og mga butang, pag-angkon og cellphone, pag-angkon og rep, pag-angkon og TV, mga butang nga naa kanato karon kay aron makapahayahay ta. Apan kung kini mga butanga makababag na nato dito sa atong pagbuhat subay sa kabubuton sa Dios kay nagamit nato sa di maayo, no? Kinahanglan gyud nato na siyang i-give up. Mana siyang atong kita para mga igsoon. Ito doon kita sa nato nga mahimo kita siguro to at least doon kahimpitan nga atong gi huna-huna o giplano sab sa Dios nga mahimong hingpit kita nining maong mga butang, nining maong kalibutan. Ang tinun-an mga tinun-ano sa di ay ka tawo nga bugos nga nagasalig sa Dios. Inay ngadto sa bahandi o mga kabtangan. So ang tinun-an di ay ni Kristo kadtong nanginabuhi, mga matid-anon, diya sa balaod, paglambo, diya sa pakigrelasyon. No? Pakigrelasyon sa maayo sa atong isig kay ang banbitaw, labi na kung kita ang sigig simba. Dito sa simbahan, maayo gud kay tagnaong murag ang atong mga nang masaligan gud kayo. Pero basin og tama ra po na diya sulod, mahimo lang tang buotan nga tao kung nakita sulod simbahan. Gingnon dinhi kinahanglan atong himuon ang pakigrelasyon. Mabitang sa misa suguon ta panlakaw kamo. Og himuon kining atong nadungog, kining atong nabati nga mensahe sa kaayo sa Dios, atong ipabati ngadto sa uban. Kumbaga, ang Dios nga atong gituohan nga naminaw kita sulod simbahan, atong dadon sa gawas. Problema nato ang kasagaran sa mga Kristiyano, gisugo ta nga maayo sulod paggawas nato wala nato matuman ang maong sugo. So masayang ang pagingon nato nga tinun-an gyud ko, tinuod kong tinun-an. Mana nga mga igsoon, isip padayon nga malandong, isip mga sumusunod sa Dios kay nahimo man tang sumusunod gyud kay nabunyagan man ta. Di naman ta pwedeng mo resign sa atong bunyag. Manang sunod gyud ta ni. Wala tay choice, wala laing option. Wala nga kining mga butangang gisugo karon malisod man. Lisod mang himuon. Doon naman tayo masakripisyo. Apan kinahanglan natong buhaton kay gusto man lagi ta nga mosunod niya. May dawat man ta sa sakramento sa bunyag unang nahimo tang isig ka manununod sa gingharian sa Dios. Samtang naghunahuna tang matutag langit, no? Ato nang himuon ang mga butang nga nakakaroon din sa yuta, kadto mga butang, kadto mga buhat nga subay o oyon sa kabubuton sa Dios aron makita nga tinuod kitang mga tinun-an, tinuod kitang mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Alang samahan nak ug sa Espiritu Santo. Amen. So, salamat no sa mga atong kaigsunan, no, munang ining kagabion matadayon nato silang daygon nga dako kato pagpasalamat sa inyohang padayon nga pagsunod unta do na moy nakatunan ning atong kagabion karon sa takna sa pagpamalandong ang sabag sa pulong o padayon natong gi pasalamatan ang atong sa dili pa ta mo mahuman ni atong hamubo nga programa matag Sabado aton nang pasalamatan og timbayahon ang atong makaigsuonan nga gikan sa ang akong kauban ni sa Buluhaton si Padre Lino Solatorio monks. Ayong gabi kanimo diha. O God bless diha. Nakakaroon ni siya sa kung wala pa sila reshuffling, naa siya sa
ah, Santo Niño Parish, no? Kanha mi diha. Salamat kayo sa pagtagad na momos. No? Kang Marby. Marb, salamat kayo sa imong pag suporta. Masab kang Annabel og daygo na tong Dios, no? Thanks be to God. Kang Nelia Makuto, straight from Kuwait. No? Salamat kayo sa imong pagsuporta nato, no? Ini matagabi. Kang ang atong singer nga mo request po ko ani, no? Sa iyahang mga vlog pod si Brad Emmanuel Labang, no? Nga masugid gyud natong taga-sunod. Salamat kayo nimo Brad, og ingon siya nga isip usa ka sumusunod kun dato man o pobre magalihok nga yes, magalihok kita sa nagkalain-lain nga pamaagi sa ministriya. Kung ikinabuhi nato kini kauban sa Dios, amahan hapsay ato ang kinabuhi kung kita adunay basta siya ko no, adunay undili isipon nato nga ang espirituhanong mga butang daghan pamaagi. Sa giingon sa Dios, nga ibaligya ang kabtangan mao ang pagpahatag sa bahin o pagtabang sa makabos nga uhaw sa panabang sa uban. So, salamat kayo Brad sa imong reflection. God bless, no. Ora na ni siya og dol man ni sa mga pare manamurag pare na po. mo hatag reflection, no. Salamat Bel, no. Salamat po sa tanan nga nagalantaw karon. Salamat kayo nining maong kagabion. Sa tanan nga mga naga-suporta gid nato, salamat kayo niya. Ako na lang po sigurong kini nga panahon sa atong mga viewers nga base sa sunod nga mga bulan, dili man sunod bulan pa, ang atong programa dili na sa Facebook. Dito na ta mag-live sa atong Facebook yapon pero sa atong FB page katong Padre Nas hyphen 80. So hinaot nga mo subscribe mo dito or mo follow mo dito aron kalayang mga adlaw basig di na ko makita nyo sa Facebook, mag-uol mangita na mo pero dito ta sa atong FB page gyud gihapon. So, hinaot ka maka-subscribe mo mga igsuon og ning maong kagabion isipanakop nga mensahe ako padayon nga magaingon kaninyo nga ang pagkinabuhi isip mga sumusunod sa Dios dili ginasayon. Walay sayon. Gani kanunay kitang giingnan nga sa kanta nga dili sayon ang pagsunod ni Kristo. Pero of course, ang resulta niini mo ang kadagaya o kaayo kay maangkon man nato ang kaluwasan nga gitagana sa Dios alang kanato. Kini ang inyong alagad, ubos nga alagad mga igsuon, si Padre Gerson Nazareno o maayong gabi kanatong tanan. Adol sunod. Diyos at mga kabayan, ito ang salamat, kinalakhan, sinisinta, na mahal, habang buhay na paglilingkuran. Buhay ko ito ay iaalay sa'yo. Dakila na o Iglesia Filipina, mula noon hanggang ngayon naglalakbay kasama pag-ibig. Ikaw ang piling ng sa